Sa Davao del Sur, gibutyag ni Adam Solon, 30 anyos, ang amahan sa 3 weeks old nga gipatay sa iyang live-in partner nga andam siyang mopasaka og kaso batok sa iyang live-in partner. Sa interview sa DXDC Davao kang Solon, iyang gisaysay nga mopasaka siya og kaso aron nga makabaton matod pa og mutagam ang iyang live-in partner human sa brutal nga gihimo niini sa ilang anak. Gani hangtod karon nagpabilin nga blanco sa iyaha ang rason sa pagpatay niini sa ilang anak apan ang iyang ginalantaw nga rason maong nabuhat kini sa iyang partner mao ang posibilidad nga aduna kini depresyon. Atong paminawon ang nahimong interview sa DXDC Davao sa amahan sa biktima. Pangutanan ako, anong mahimo to nimo sa mga anak. Wala siya kaibalo. Kaya pangutanan ako, anong mahimo to nimo nga patay na mga anak. Di siya mutingog. Mangita siya siyang anak. Sa pagkakaroon, murag wala pa na siya kabalo. Kaya mangita pa man siya. Sa karon nagpabilin pa sa Tulyado Funeral ang patayng lawas sa ilang anak samtang ang inahan nga suspect anasab karon sa kustudiya sa Digos PNP. Din gaandam na sab ang kasong parricide batok niini.